Kapin gatos ka mga panimalay sa Barangay Lapasan sa Cagayan de Oro City ang gilamoy sa kalayo. Nabian nga giluto ang usa sa mga ginalantaw nga hinungdan sa sunog. Ani ang dugang detalye. Tabang Lord, tabang apit ng balay. Baga og itom nga aso ang mitabon sa kawanangan sa sitio San Lazaro, Barangay Lapasan sa Cagayan de Oro City. Pasado alas 2 sa hapon adlaw Domingo. Sa video sa usa ka netizen, makita sab ang pagdilaab sa kalayo samtang ginalamoy ang mga balay sa lugar. Paspas ang pagkuyanap sa kalayo tungod gama lang sa light materials ang mga kabalayan sa lugar. Gani gisaka sa ikaupat nga alarma ang maong sunog. Naog ko diri lingkod-lingkod. Tanaw na ko na ng abol. Kalayo naman na yun. Grabe kalayo. Grabe ka dako na kayo kalayo. Di, nanaka kami sa taas. Ang kalayo na naman na kanang balay yung sunod. Wala na, lisod na kayo panghipos. Sumala sa pipila ka mga residente, napasagdan nga giluto gamit ang usa ka butane canister ang hinungdan sa sunog. Paspas kuno ang panghitabo. Busa ug daw ang anaa sa 166 ka mga balay sa lugar. Naglisod sab ang kabombiruhan sa pagsulod sa area tungod piot ang dalan pasulod. Very challenging sa part sa mo ang investigators. And still no, we're gakolekta mi og kaning mga informations na mag-lead or ma-pinpoint kung unsa gid ang leading cause. But yes sir, no, gitanaw na mo tong unattended cooking or sa pagkos sa kanang galuto sa sir mo nakahinungdanan sa sunog. Kung kaniadto sikit-sikit og kapin gatos ang mga panimalay dinhi sa mga lugar, karon ingon ani na lang ang sitwasyon, human gilamoy sa dakong sunog ang ilang mga balay pasado alauna Domingo sa hapon. Sakit sa ilahang kabubuton tungod ang pipila ka tuig nga gipundar na abulang sulod sa 20 minutos. Mga inang ko ginabang para kapalitong kahoy o mga sin. Para na ako'y kapoy balik sa mga apog ako. Tambal pa na ako na urutong sunog. Sa karon ana-ana sa Lapas 1 Covered Court, temporaryong gipahimutang ang mga nasunugan samtang gipangapura na og paunang tabang sa ulahing tala sa barangay. Anaa sa 206 ka pamilya ug kapin 800 ka mga individual ang apektado sa sunog samtang nagtala kini og kapin usa ka milyon nga danyos. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, One Mindanao.